Byron Garcia ni pagawa sa pud bagong video mga par nga aduna siya kauban nga usa ka bayot sa maong video nga nagsigi sila og pangatawa kay nagsigi sila og balbugal ni Pambari 4, nagsigi sila og panghingan og anang uplok ni Pambari 4 unya giapil usab og balbugal si S. Durano mga par. So mayong adlaw kanatong tanan o welcome back sa atong channel. Daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa itong mga i-upload ng mga video reaction. So karon mga par, katong igsuon ni Gwen Garcia nga nagsigi og panaway ni Pambari 4 sa padung pang eleksyon nga si Byron Garcia ni pagawa sa pud bagong video mga par nga aduna siya kauban nga usa ka bayot sa maong video nga nagsigi sila og pangatawa kay nagsigi sila og balbugal ni Pambari 4, nagsigi sila og panghingan og anang uplok ni Pambari 4 unya giapil usab og balbugal si S. Durano mga par. Gibalbugalan nila apil si S. Durano, nagsige sila og pangatawa. Kung hinumduman nato mga par sa nagpadung pang eleksyon na si Byron Garcia ang igsuon ni Gwen Garcia mga par nga nagsigi kini og balbugal ni Pambari 4, nagsige sa kini balbugal ni Attorney Ropel Banyo unya og nanghingan pa gani kini ni diha sa DOHP og hinanghingan pa gini ni Attorney Ropel Banyo kung putot kuno unya kung magpilde kuno si Pam iya kuno padadaan og buwak sa patay ang DOHP. So pag abot sa eleksyon mga par kinapilde man si Gwen Garcia, kalit lang kini nga nawa mga par og wala na madungo kung asa na padung. Kung hinumduman nato mga para kani igsoon ni former Governor Gwen Garcia nga usa kini sa nakapildi kang Garcia mga par kay tungod sa ayang pagpanghingan sa mga uplok sa mga DDS. Ug kining igsoon ni Gwen Garcia mga par nga saba kayo ni sa wala pa ang eleksyon sig panaway ni Gopam sig panaway sa mga DDS supporters. So pagapildi ni Gwen sa pag-eleksyon kalit lang kini nga nawa mga par og wala na kini mo pagawas og video nya karon nga baguhay lang ni pagawas kini og video mga par nga nagsigi katawa o nagsibol bugal ni Gobernador Pam unya nagsige sad kini og bugal ni S. Durano. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko subscribe mga par para ma-update mo sa itong mga i-upload na mga video reaction.